May gabi ka po. May gabi po. Maayo kay hapit na ka ma-adventista man ko no. Mag-inventestar ako kung mo tamis ang asin mo para puning kalamay. Wala di ka nagpaabot ni Jesus Christ kay di man hadlok magag-term Adventist. So, nalakoy pangutana ba? Yung tawag aning ni dali lang kay murag. Paus dong. Ay, sige kanta-kanta god. Nalakoy pangutana ba? Tubag sa inyo. Kamong duha asa may tinuod yung duha nga simbahan? Okay. Ako yung tubag bro. Kaming duha may tinuod bro. Ang tinuod nga simbahan kay parehas man ming day. Ang dili kadalang. So ang General Conference ug kanang imong gipasakupan nga del Septimo Dio pareho ra mo tinuod. Okay, ayun sa pa bro ha. Okay, pareha nang tinuod bro kay pareha man ang ga-exist bro. Lisod po kay dili tinuod. Ang puta mag-exist tinuod. Makaingon asa man gitinuod ninyo nga iglesia. Bro, ayaw sa kuan ba ayaw sa tapaw. Tubag ko bro na tinuod bro kay pareha man ganang ga-exist. Totoo man ganit Ginoo nga wala nag-exist ay wala dili makita gani. Asamot nang makita. Puro na tinuod bro. So kamong duha mga tinuod mo nga iglesia kauban ra mo. Okay, kauban ra may bro. Para adlong ipapahulay bro. Pareha ra man may adlong ipapahulay bro. Now kay tinuod man kaha mong duha niya si Daig kay nagtuo mag Kristo niya ikaw nagtuo man sa Hesus niya ikaw kay di man kamutog Hesus kay para nimo sayop ang Hesus. So sayop tong baruganang Daig. Ay sa ilaha po to bro. Dili to sila sayop sa ilaha. Amo asap to po ning amo. Nasa Bulawan no. Sabi sila Bulawan. Bulawan, unsa may kaistorya nimo aning mga Tri-Media Bulawan? Ang Tri-Media matawag na sila reform kay daghan may nga option tungod nila. Uya pod. Wala na eh. Tiga po wala na eh. Doktrina. Ay winalihan sa Sira ba Chavez na nag-ingon siya dito mas angayan ko nung mag-CFD ko nanugo pa mo na winalihan og tinuod nga SDA naulaw raman mo Luya po na kayo ng trim. Bulawan. Kasabi na ko na si Gapo kay nagsigigisi ni mo. Di kani si Daig Bulawan kay membro manig Tri-Media sa may kaistorya nimo ani. Nagmarites na pod. Wap. Grabe. Mura magkag Sa ba? Sagsapo kay paminaw lagi. Reform na. Paminaw lagi. Reform ni si Kuan, reform ni Daig. Gapo. Pagkabastos kanang mga panungunan ng mga paminaw General sa Bulawan. Conference nangadto sa kuan reform pamalik mo General Conference Paminaw Gapo. Paminaw Gapo. Ikaw Gapo nagmarites ka. Dili man ko membro sa paminaw ba? Dili man kinsa may nag-ingon nimo membro ko sa Tri-Media. Grabe jud ka kamarites dek simod no. Asula ang imong day ka. Murag ang imong mata ba murag lagbas-lagbas sa kanang kamarites nimo unya ang imong pa grabe kamarites. Laaw day ka. Laaw day ka kay wala kay grupong giapilan. Pagkabastos do nimo ba? Bro, Bastos sa kita. Jen gibanatan man to kang kuan ni Bro Alvin Gitamondok. Asag lang to siya. Kay yahabot itong baruganan. Gibanatan ni? Gibanatan. Awa. Sagdi lang to kay yaham ng baruganan. Kamong mga CFD ba kato CFD Cebu unayo magtatakihon mang CFD sa Mindanao. Dili na Brad, dili mo na ikatingala Brad. Dili mo na ikatingala kay sa una nahitabo naman na panahon pas mga apostol. Si San Pablo bitaw si San Pedro gauna kadali lang ba si San Pablo bitaw si San Pedro galalisay man to tungod sa wala magkasinabot. So ang nakanindot man gud sa simbahang Katoliko
Kay kung dunay mga doktrina karon diha nga wa magkasinabot, naman may magisterium nga mohusay. That is why kadtong nahitabo nila ni San Pablo ug ni San Pedro, motoy unang council sa Yeah. Jerusalem nga Yapo. nahitabo ang ay sabag sapo-sapaw Dapo, mo lagi na motoy ako sa unang ito karon. ayaw sa ba wa pa ko mahumag-explain. Bubati Why magalay. pulos yung magisterium? Why Kadali pulos lang. magisterium? Kadali lang. Ayaw sa lagi ba? Ayaw sa ba? No, sa ning. Doha ka tuig naman na. Sa Nagkaroon. tuwa, gahong magisterium. Kadali, ayaw sa lagi sapaw kay mag-explain pa ko. No, sa ning. Masab kasabot nimo mag-explain pa ko. Na pareha tong nahitabo nila ni San Pablo og ni San Pedro galalisay man to sila. Sumuti unang konsilyo nga nahitabo sa Jerusalem nga ilang tawag aning ni ang gihusay. So gipahimangnuan sila ni San Juan nga magbubunyag, uy, magkahiu sa taalang sa kaluwasan alang sa conversion sa tanan. Sumuto nga undang ang away, nagkahiusa sila sa pagsabwag sa kamaturan. Kaning giingon nimo nga nag-unay man nga nang lagi to sa kuan lahi magbaruganan. Antod karon wala mahusay. Gihusay na sa CBCP. Nanamay manual lang nanamay deklarasyon ang CBCP nga mauni tumanon. So kanang CBCP kay magisterium man na amo nang gisunod og naay panalitan karon ikaw miyembro kag Catholic Faith Defender wa ka mosunod sa CBCP kay imuhag yung pride kay ka nga mo na yung baruganan. Imuha sad na. Kinsa So, may ang nahulog? tao gani- Uta na ba? Si- Uta na gapo. Gapo, kinsa may nahulog na karon kanang sa Ifde Cebu? Kay kinsa may nahulog kanang duha? Ang Catholic Faith Defender sa Cebu naman siya mapili diha. Pero kung katong Catholic Faith Defender nga wala mo dawat sa magisterium sa deklarasyon sa CBCP with regards about kadto sila gitawag to sila nga kanang mga CFD bitaw nga walay klarong baruganan. Although nagtuo sila sa simbahan nga doktrina pero ang naamang gud sila wala gidawat ang gitawag na tog magisterium. Nami naman mi magisterium kamo wala man mamoy ka na. So muna nga og kami og dunay gyud makahimo na mo paisa og dunay gyud makahimo na mo og sala nga kanang gitawag na tog sipyat panudlo wala na haom sa simbahan munang dunay gitawag na to og kining magisterium. Amo na nga husayon na diha so unsa gipagawa sa magisterium mo to uta kamo wala man mo yamo kay sa unsa ra may itudlo ninyo tama bitan ning ang uban mingon apa mina sa ba ay sa kay wala pa ko mahuman Dawa isa ka oras explain naman ko Isa ka oras sa istorya dire pabilo. Isa ka oras. ako wason gyud para magkasinagdan na ito ba kay sharing man ning ato Taas kay mo. Ayaw nagtaas ito 2 minuto, duha pinakataas. Mura ba kay isa ka oras mga pila sa mo style. Direta dire. ade Dire kinsa may nahulog, kinsa may ni sopa kron si Alvin Gitabundok. o kana sila magsusupak na CBCP kung wala gani mo tuo sa CBCP magsusupak ka kung magsusupak ka umbot na sila tawag nimo ana Si Sok Fernandez. Di- Sa to pa kana sila ron mga yawa na sila ron. Mga yawa na. dili po dili ta matawag mga yawa Rebelde man. kana ganing brad kana ganing mga wala mo dawat sa deklarasyon sa CBCP kanay ilang kaugalingong kalibutan ilaha sad na Pero mga muna yawa ang simbahan na. kanunay paminaw sa dili magkaingon nga yawa muna ang simbahan kanunay nga mag-reconcile sa ilaha mo bitaw ning doon natay gitawag paghusay diha sa magisterium kung di gyud ka mo dawat anang magisterium unya magbuot na kag imong panudlo nya ikaduha unsay gipagawa sa magisterium padulong na jud ka sa pagkairihi ana madugay ug di jud ka mo dawat ana mo bitaw ning ang simbahan katoliko para dili ta mahulog sa pagkairihi kusayon gyud na Padulong na mahimo pagka- ala ali mo diri birahon jud ta ang nagtinuod sa magisterium para makorek ta unlike sa Ato inyo ba? ha nga walay magisterium ay sa ba unlike sa inyo ha nga walay magisterium pag ingon sa isa si Constantino gatukod sa Katoliko ang usa maingog si Pope Gregory the Great mo nang magkabangi gyud mong duha ana nya ang uban ingog Ato ba? yaga wala pa jud mo magisterium nga mo Ato ba? reconcile Ato ba? ana paminaw sa ba Ato. wala pa jud mo magisterium nga mo reconcile ana nga kada bitong moingon ta nga Brad di ba ni mao mo Brad kani ang Paminaw, sakto paminaw. kani ato dawaton wala man mo nang gakalandrakas mo Paminaw sakto man tanan paminaw. Sakto man tanan paminaw. Kini gani. Padung na nas pagkayawa silang Sok Fernandez ron, silang Alvin Gitabundok kanang sa Ifde Cebu padung na nas pagkayawa kay padung man dili wa man maingon ng simbahan nga padulong ka sa pagkayawa basta magdepensa ka sa pagtuong Katoliko mo na gitawag na to og idulihin siya man na di man para sa uban nga nagdepensa kunuhay kay Diana kanang ubang mga sekta kay tungod sa 10%. Now,
ang uban po, dipensar po silang pagtuo, kay gibayran sila, na sila mga allowance. Ang uban ha, no, kani sa simbahan katoliko, walay sweldo kang pag-Catholic Filipiner ka, indulihin siya maniniya. Kung naa gani kay panudlo, nga gisupak nimo, nga wala, kana bang gadeklarar ang CBCP, nga mo ni ang sakto niya, nagbuot kag imo, kung di jud ka madalag reconcile na sa simbahan, magdala ka nga naa ka ana, mamatay ka magdala ka ana, muna ang simbahan, ang Ginoo nalay magbuot nimo. Inaan naman ang CBCP, mao naman ni gideklarar. Muna siya. Sa to pa gapo, sa to pa kana mga tawhan na gitawag nag-rebelde sa inyong simbahan. Dili pod siya matawag og rebelde kay ngano man wala man niya gisupak ang wa man niya gisupak ang kinatibuk ang doktrina sa simbahan. Naalang siya ay mga kanabitang misinterpretation mo na nga ang simbahan nagpakorek ana sa mga misinterpretation. Mo ni sakto kana ang mali. So kung ikaw di ka mo dawat ana, narna nimo baruganan na nimo imuha sana. Respeto na sa gitawag na to og mga Katoliko. Pero ang simbahang Katoliko nagsigi gihapon na sila og nagsigi gihapon ni og reconcile aning mga tao nga nanudlo og kanang sopa kaayos pagtulunan sa simbahan. Wa man lagi condemn sila nga mga yawa na. Para ko ng mga protestante, mga tudlo ana puros mong ginapangatakis Katoliko, sige pangatakis imahe, naman untay Buddha. Upaw, gihimo pagalkansiya nga no ampo na dautan nila. So ang simbahang Katoliko wala man magtunglo ana nila nga mga tao ni mga buang ni mga tawhana, mga yawa na ni di na ni nato pa kunan. Mao na nga ang simbahang Katoliko ay sa mo na ang simbahang Katoliko gigugma gyapon na sila mo na bitong i-convince sila. O sige. Gapo. Kanang kung di ba mamembro sa inyong simbahan sa Romano Katoliko, wa ba'y kaluwasan? Depende na, danay duha ka rason. Una, kung ikaw naaman na sa panudlo sa simbahang Katoliko, salamat sa imong pangutana. Una, nana sa simbahang Katoliko nga panudlo, kung naa ka sa libawa, 70 Adventist ka nabunyagan since birth, wala ka kahibalo sa tinuod nga simbahan nga gitukod ni Kristo, ignorante ka sa ebanghelyo, kay nagpuyo kag bukid-bukid niya, nagkanang gitawag na tug ang imong tinguha kasing-kasing balaan inig kamatay nimo nga naa ka dihaan ng simbahan na makadawat kag kaluwasan kay ngano man maserba na siya nga inosente kas pagtuo. Pero kung ikaw na kay balo kas kamatuoran kay social media daghan na king gawali nya ipagawas nimo spikas dalunggan tungod kay naa kay garbo nga tirira ko bahala na diha. Mao na nginig kamatay nimo manubag jugas Ginoo wal jud kay kaluwasan diha. Kay naa na nakahibalo na ka sa kamatuoran apan wa jud ka mo tuo ano na. Sige. Kana mga Orthodox maluwas pud na sila. Kanang mga Orthodox misipak na sila sa simbahang Katoliko. Mubito ning kabantay ka katong giga kaning tubag maluwas ba pud na sila daghan. Lagi. Ako sang i-explain na niya. Kanang Orthodox Church kadali lang ba unsa pagka hatra man kay ka Brad. Ayo sa lagi ba hatra mo kay katubago na kuna kanang Orthodox Church nga giingon nimo hingsipak man na sila simbahan. So kung magpabilin sila diha sa ilang garbo, posible di gina sila magkasakag langit. Kay ngano man sipak nibulag man sila sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Nya namong giuban anak niya nga inosentes pagtuo mo lagi na kung giingon makadawat na sila kaluwasan. Kabantay ka ning librohang imong gigamit kasaysayan ng daigdig ganingon ka nga anaa mo lagi gisuwat ni Saidi nga the Roman Catholic Church gi-change ang doktrina binago kani rason na sa mga Orthodox Church wala mo sabta di ay mo ni mga katarungan sa mga Orthodox Church lima man ni kabuok rason sa mga Orthodox Church ngano nga ang papas economy kusog mo bitaw ning hantod karon ang Orthodox Church wa na sila Santo Papa di ginamutog Santo Papa mao nang nibuwag sila anang Katoliko. Sige laing pangutana Daw nakoy pangutana usara sige. Andam ka mo kuandong mo atubang ni Dong G. Carlo Badinas anang may tungod gaday literal og Okay, nindot punta na siya Brad, itapik na to debate.
Pero ang CBCP, mutuman ta sa CBCP, mutuman ni asa Katolik kung sa may giingon sa CBCP. Even gani bisag period na ta maghisgot ana in social media. Nga naman, makahulog ron nagbahin-bahin sa pagtuong Katoliko, mabahin ang unahuna. Unya unsa may reaction ana ninyo kamo nga mga dili Katoliko, murang buang ni mga Katoliko, oh. Gaunay nagdebate. So, nya social media bagyod. So kung dunay mga problema with regards sana, amura ng husayon kay internal problema na, external man na, naman na sulod simbahan, i-private ra na namo dili na i-public. Kay ngano man ang resulta kamo magsigig daot o Katoliko gaunay wala magkasinabtanay ana man ning dating ani. So muna nga naami ana pero amura nang gi-private. Kung dili siya magpatuo, bahala na siya. Sige. Adik kuan man ganing nagpabilin man na sila anang about anang gandayt figurative. Namay nagpabilin diha napay wa pero katong amo mutoy among gidawat kay pag moingon man gud ta og figurative buti pa sabot di na tinuod. So unsa man itong gibuhat ni Kristo dito sa Kalbaryo, char unsa man itong gibuhat niya mura ra tog shooting nga pagkahuman direk humana mapha sa kanakos langit dili oy literal gitong namatay ang Ginoo, literal gitong nasama diyang kamot, literal tong gibunog mao na nga namay uban nga nahiluan sa ha pag ko na human but usara may Ginoo, usara man Ginoo. Sa to pa pagkamatay ani Kristo wa na mo Ginoo. Naragi hapon. Si Kristo among Ginoo, ang namatay niya diha is ang iyang gitawag, ang namatay niya diha is ang human being ra. Di man mamatay ang divine di man mamatay ang gitawag na to ang divinity ana niya kay immortal man na. At yun nimo. Sibo na di kakaron. Sibo na di kakaron. Sa Sibo. Sa Sibo. Sibo man na. Nalagi mga Katolik. Dili man na ang Sibo nga prinsipyo, ang ilaha dili mamatay ang Dios. Kay patyon nimong Dios. Mao na. Pero ani ha. Ang baruganan nako ha. Sikan kadot lang paminaw kadot. Ang baruganan sa Cebu dili mamatay ang pagkaginoo katulong pagkatawhanon. Unya karon ikaw gi-explain na po ka ang namatay ang pagkatawhanon raw ang namatay ang pagkaginoo. Asa magkakambe? Oo lagi na siya. Inani ba? Lahi man guna ilaha kay ngano man figurative man na amo literal man. Namatay lagi. Tanawa ha. Pag ingon ako aning baruganan, the second divine person of the Blessed Trinity died literal. Oh. Namatay yun. Namatay. Lisod po. Unsa itong asa ba dili ang pagka-Dios mo'y namatay kanang literal. Pag ingon nato nga God died, ayaw i-period ya, kay period nimo da maglalis ta. Unsa may maglalis ta diya. Mao bitaw ning giingon sa atong sa opisyal panudlos Katoliko sa fundamentals of the Catholic dogma, God died, God buried. Unsa man na siya literal na. Mao na po nga, apiki yun. Kung moingon kag apiki tong ni ang taga Cebu, mas labaw mong kinaapikihan kay nagi mong spiki gitukod ra kano. Wala ka kasabot god. Wala ka kasabot ga po. Apiki yun yung pagsabot ga po. Panalitan karon ug moingon kag apiki man ni taga Cebu dai no. Mas labaw kang apiki kay dara ka gitukod og kano. Bisaya man ang kabalanse ka po, Bisaya. Bisaya kabalanse. Unya bitaw, pangutanon mo, grabe kay saway ninyo sa mga local conference, grabe kay pagsaway ninyo sa katong mga reform. Kani sila mga offshot. Pero sa dayang gipangutanan ako sa Balasabas kisay tinuod niyang daw, pareho ram di mong tinuod. Normal nga mo ingon sa Balasabas kay ngano man. Normal mo ingon sa Balasabas nga pareho mong tinuod kay pareho gyud mong tinuod nga piki. Gapo. Mahimo kang tinuod kung magsunod kang pulong sa Ginoo gapo. Ikaw magana. Sa ato pa di kung nagsunod sa pulong sa Ginoo matinuod niya kay yawa gagamit ra ba tog Biblia? Tinuod ng yawa. Basahin ko no kog bersikulo nga ang yawa nagsunod sa pulong sa Ginoo. Di ba? Conversation sila sa yawa. Napakay babasa ang yawa nagsunod sa pulong sa Ginoo. Sa bagay. Ano sa pagkasabot nimo? Tabag ko kategorikal. Napakay babasa nga ang yawa nagsunod sa pulong sa Ginoo.
Nawa. Ani ba? Ani ba? Dara oh. Tubaga. Ay, asa lagi mo nang paminawas ako. Brad, paminawas ako. Ayos sa sapaw. Tubaga ko ba? Niya ang ay paminaw sa ba? Tubaga. Lagi paminaw sa ba? Lagi gamit man lagi kag bersikulo kakasabot. Ako tubaga, sige lang ako lay paminaw nimo, ikaw lay istorya. Sige. Tubaga. Kana lagi mabuhi kag pulo nga di ka kabarog. Mao lagi usaon man pagkasabot nimo motubag ko. Na. O dara. Usaon na ko. Kaning gitintal si Jesus sa yawa. Unya gidala si Jesus ngadto. Ay paminaw sa. Unya gidala si Jesus ngadto sa espiritus kamingawan. Aron tintalon sa yawa. Nagpuasa siya sulod sa kapatan kadlaw 40 amot na kag nabumoy puasa. Unya tiga dala nga. Sunod pa niya. Unya gigutom siya. Paminaw sa bo pag iko na magbasa. Unya gigutom siya. Gigutom siya ha. Ang yawa miduol kaniya og miingon kun anak ka sa Dios imuagpan kining bato. Si Jesus mitubag ang kasulatan nag-ingon dili mabuhi ang tao sa panlamang kundi sa bawat pulong usab nga gisulti sa Dios. 5. Unya si Jesus gidala sa yawa ngadto sa balaang siyudad ug gipahiluna siya sa kahitaas-ang bahin sa templo. Ug giingnan kung ikaw anak sa Dios ambak ngadto sa ubos kay nag-ingon man ang kasulatan nagtuo siya kasulatan. Nagtuo siya. Nga man gigamit yan kay kung wala niya ni gisunod pamina sa kung wala niya ni gisunod unsa pamina sa sabta ba mindset gamitay mong common sense kung wala ni gisunod sa yawa nganong tintalon man niya ang Ginoo nagsunod jud sa aning giingon diri sa Biblia kay nakatuod pa magaling yawag asa mabasa ang Dios nagsugo sa iyang mga anghel pagbantay kanimo kung walay pagtuo ang yawa ani nganong gigamit man ni yawa kung wala ni sunda sa yawa nganong gigamit na niya nga dugang Kristo common sense ba asa ka na imo unsa naba kay masabot diha nga nagsunod siya Dungyo dyan ako. nganong naba kay masabot common sense ba Brad gamita ang common sense. Tuuhan ka na siya, wag gamitin ka na ganyan sunda. Tubaga ko. Urang gaghubog. Naaba kay mabasa diha nga ang yawa nagsunod sa pulong sa Ginoo. Okay, nangutana siya nabay mabasa. Kana akong gibasa mauna, unya i-apply imong ngalan sa imong Facebook page, i-common sense nimo. Kay kun wala na gisunod sa yawa nganong gigamit na niya, nganong gigamit na siya wa. Ay kaduha tanawar guna kanang pamina sa paraan niya analohiya. Ayo sa ba? Kay ni gamit sabot nimo po kung kay ni gamit mga balasahon sa Adventist, bot ba pasabot nagsunod po ka? Adit, tawagan niya, pasaha kadali lang ha, kaya kung tumagon na yung pangutana. Analogiya ba? Sa pagsapaw. Wala pa ko makumagtubag mo sa sapaw naman ka. Ayaw yan na lang imong libro, ayaw sa ambag. Mga siktang dagang adik. Ayaw sa ambag, nga naman, in the first place, napatas Biblia niya, mudagan ka anang imuhang sulat ni Helen Goodwhite. Paginaw sa ba? Wala pa man tamahuman. Ay, no. Gisugat na ko. Gisugat na ko imong sa tag-ambag ka ng imong libro. Gisugat na ko imong ka na imong ingon magkasunod. O ang yawa na imong pamina sa ba? Humana na. Wala pa ko mo magtubag. Binugo ra gihapon. Wala pa ko mo maubi ka na nga usahan pagkasabot nimo nga mo explain ko. Mubatin kag laing pangutana ikaduha i-promote nimo ang libro ni Helen Goodwhite. Kami na. Kay ning basa man ka og libro sa Adventista, bot pasabot ning sunod ka kay mao man imong analogy. Kumubasa. Ana na ko tubag bra. Paminawas ba? Nakuha na lagi na ko imong punto. Ayan na ko balik-balik kay dili ko bata para balik-balik ko ng pangutana. Paminawas ako para masabtan din mo para masabtan po sa audience ngani. Kay imong analohiya, imong analohiya matud pa nimo kung mubasa ang yawa sa gitawag og pulong sa Ginoo nagsunod na. Karon kay nagbasa man ka sa mga libro sa Adventista labi na sa napulo ka sugo. Bot may pasabot nimo nga nagsunod po ka sa sugo sa Biblia nga gisunod sa mga Adventista. Kani sa okay, tubag inani tubag ha. Kanang sa Biblia nga akong gikutlo nga ang yawa ni gamit og kasulatan normal nga iyan ang gisunod para ragod nimo nigamit kag Biblia ayaw ko gina gabasa-basa kag gamit ka wala mo na sunda isunod na niya nagtuong yawa anang niya kaya man ang gigamit ikaduha kanang imong pangutana nga
Natuo ba mi sa kining sulat ni Ellen Goldwhite amo magibasa mo ba nagisunod? Gisunod na muna for the sake nga references, dili for the Wala sake nga nagyawa. spiritual. Wala nagyawa. Pamina sa pamina sa ba? Ay sa mo pagi ko mahuman. Sige pa sa paw. Wala nagyawa, Gigamit nagyawa. na muna siya, gisunod na muna siya for references only, dili for spiritual leading. Bisag unsaon nimo, di gyud ka kaalos nako. Mao lagi ang Bisag unsaon nimo, di gyud ka ka-score nako. nagpasikat lagi. Ano yung utok na po? Bisaya na kayo. Oo. Bisaya juga. Agi mo ha in English. Unsam na yung utok yan. Nangutana na ning sugat ng ko nimo kay nga ang imo mga patirada banggot ang yawa nagsunod sa pulong sa Ginoo. Kung nagsunod pa sa pulong sa Ginoo, nganong gitawag mo siya rebilde? Na ako'y pangutana si Muday. Okay. Di sa nganong gitawag sa Gribilde. Di ani Brad. Nganong gitawag sa Gribilde. Parihan nimo ni Gribilde sa pagtuo. Gisunod-sunod ang Biblia, nagbasa-basa kunuhay apan wala masakop sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Gigamit lang ang Biblia para batukan ng Ginoo. Sama nimo, mura nga kahala ba? Pala imo ang tubag. Kay ngano ang yawa Tabastos mo dyan ng gapo. Kamo mga audience, supporter ng gapo. Pagkaway buot ng gapo. O, ning hawa na pong usa. Oh, layas na po po. Okay. Ang inyong analohiya,